Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. 13 ka tawo namatay atol sa kusog ug walay hunong nga ulan didto sa Davao Region. Mius-us ngadto sa 9.6 degrees Celsius ang temperatura sa Baguio City. Gibisita ang Leyte ug Bohol sa usa ka luxury cruise ship. Ug sa Sugbo gilusad ang tinuig nga Sinulog Festival. Gitayog og duha ka linog ang Mindanao kagahapon. Gitayog og magnitude 4.1 nga linog sa Davao Occidental kagabi. Natala sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang epicenter sa lungsod sa Jose Abad Santos. Duna kini gilawmon nga 113 kilometers. Nasinati ang intensity 4 sa Mati, Davao Oriental. Intensity 3 sab ang nasinati sa General Santos, Tagum ug Davao City ug sa mga lungsod sa Tampakan, South Cotabato ug Malita, Davao del Sur. Nasinati sab ang intensity 2 sa Kidapawan sa North Cotabato. Natala sab ang magnitude 4.5 nga linog sa Surigao del Sur. Nahimutang ang linog 24 kilometers southeast sa Tandag City, diin nasinati sab ang intensity 3. Intensity 2 ang nasinati sa Bislig City. Matod sa mga otoridad, walay danyos o mga aftershocks ang natala tungod sa maong mga linog. Yung mga aftershocks, mostly nangyayari yan pag meron tayong mga magnitude 5 and above. Just in case nagkaroon tayo ng isang malakas na lindol ng magnitude 5 and above, mostly yung mga ganitong event is nagkakaroon pa ng readjustment doon sa my fault system. Atong unahon ang dagan sa panahon tungod sa low pressure area, ani si Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Matod sa pag-asa, nahimutang ang low pressure area duol sa Surigao del Sur. Tungod diini walay undang mga pag-ulan nga nagdalag baha og landslide sa Mindanao yadtong weekend. Padayon sab ang pag-ulan og thunderstorms sa Mindanao, Eastern ug Central Visayas tungod gihapon sa low pressure area. Mapanganuro nga dunay hinay ngadto sa kasarangan nga pag-ulan ug thunderstorms sa ubang bahin sa Visayas, Bicol Region ug sa Mimaropa. Ulanon sab ang Northern, Central Luzon ug ang Metro Manila tungod sa northeast monsoon kun amihan. Base sa Metro Weatherscape, madagumon ang halos tibuok nasod. Kasarangan ng pag-ulan sa silangang bahin sa Luzon ug Visayas, samtang kusog ang pag-ulan sa Zamboanga Peninsula. Sa Visayas, ulanon ang Borongan ug dunay thunderstorms sa Dumaguete, Tagbilaran, Iloilo, Tacloban ug Metro Cebu. Sa Metro Cebu, ulanon gihapon hangtod sa Biyernes atol sa pagtapos sa novena sa Senyor Santo Niño. Ug sa Mindanao, ulanon ang Cotabato ug Butuan ug dunay thunderstorms sa General Santos City, Cagayan de Oro, Zamboanga ug Metro Davao. Sa Metro Davao, ulanon sab hangtod sa pagtapos sa semana. Ug sa Luzon, ulanon ang Calapan, Lawag, Puerto Princesa, Tagaytay, Tuguegarao, Legazpi, Baguio ug Metro Manila. Natalasab sa Baguio City ang labing ubos nga temperatura sa 9.6 degrees Celsius. Sa Metro Manila, ulanon sab nga dunay thunderstorms hangtod na sa Biyernes. Mawag ka to ang latest sa dagan sa panahon. Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Gipabakwit ang haduol sa 500 ka pamilya dito sa Compostela Valley ug Davao del Norte, samtang libuan ka tawo apektado sa grabing pagbaha tungod sa walay hunong nga ulan sulod sa tulo ka adlaw. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Mencho, apektado ang libuan ka molupyo sa Southern Mindanao sa landslides ug pagbaha. Resulta sa walay hunong nga pag-ulan sulod sa tulo ka adlaw sugad natong Biyernes. Hangtod sa Sabado sa gabi, 481 families ang gipabakwit sa mga lalawigan sa Compostela Valley ug Davao del Norte gikan sa mga lungsod sa New Corella, Kapalong, Laak, Nabunturan, Montevista, Compostela ug Moncayo. Kagahapon sa buntag, gipabakwit na ang ubang mga pamilya sa poblasyon Moncayo, Mount Diwata Elementary School, Compostela, Montevista, New Batan ug Pantukan. Sa Gold Rush Mountain sa Mount Diwata sa Moncayo, Compostela Valley, gitaho ang duha ka minor landslide nga miguba og duha ka balay ug pagkaangol sa 5 anyos nga batang lalaki. Gitaho sa bang laing landslide sa mining area sa Pantukan, Compostela Valley kagahapon.
Nahugno sab ang upat ka mine tunnel sa barangay Kingking. Gitino pa sa mga otoridad kung aduna bay mga minero o kabalayan nga nalubong sa pag-collapse sa tunnel. Wala dahil makaresponde ang mga rescuers tungod kay dili kaagian ng dalan. Daghan sab nga lugar sa Matis City, Davao Oriental ang gilunupan. Nalunupan sab ang San Rafael Elementary School sa Katiil, Davao Oriental ug isolated ang lungsod human dili na magian ang tulo ka tulay ug ang highway nga nagsumpay sa Katiil ngadto sa ubang lungsod. Gitaho sa landslide dito sa Purok 6, Barangay El Salvador sa New Corella, Davao del Norte. Naguba ang usa ka Bailey Bridge dito sa Barangay Dipo, Upper Ulip sa lungsod sa Mungkayo tungod sa kakusog sa sug sa suba samtang natabunan sa lapok ang provincial road sa lungsod sa Nabunturan tungod sa landslide. Taas ang tubig sa Pantukan River sa Combal ug ang Bingkungan River sa Davao del Norte. Daghang dalan ug taytayan sa Compostela Valley wala maagi kagahapon sa buntag tungod sa baha. Misa ka ang tubig sa suba hinungdan sa pagsira sa mga dalan sa Barangay Binuangan sa lungsod sa Mako, Sitio Pagsilaan sa Andap, New Bataan, mga Barangay Tamya, Mangayon ug Ngan sa lungsod sa Compostela ug ang National Highway sa Purok 1 sa poblasyon Mongkayo. Wala sa maagi ang Coco Bridge sa Mayo River sa Andap, New Bataan ug ang bridge sa Manat River sa Monte Vista. Dihi sa dakbayan sa Davao, milapaw ang sa kabahin sa Davao River, ilabi na sa Muslim area sa El Ria Subdivision. Daling gihakot ang mga mulupyo pinaagi sa mga dump trucks na gipadala sa kagamhanan. Hinoon kadaghanan sa 16 ka pamilya nga gibabakwit gikan sa El Rio, nakabalik na sa ilang punuyanan kagahapon sa buntag. Ang Davao City Emergency Responders gipahimutang gihapon sa Alert Level 2. Mention sa Tagum City gitaho ni Mayor Alan Relion ang ilang pag-apod-apod og sinakong bugas ug canned goods ngadto sa mga apektadong pamilya. Sagad sa mga relief goods, sobra sa ilang gipanghatag atol sa Tropical Depression Zoraida. Hangtod kagabi, 301 families ang apektado sa Tagum City, gikan sa mga barangay Kuwambugan, Kanukokotan, San Miguel, Pagsabangan, Apocon ug Mangkilam. Menchu. Daghang salamat, Bente Shorna, reporting gikan Davao City. Labing ulahing report gikan sa Office of Civil Defense sa Rehiyon 11, nagbutsyag nga 13 katawo ang namatay ug 5 ang missing tungod sa walay hunong nga ulan sukad ni adtong Biyernes. Lakip niini ang 6 anyos ug 4 anyos nga bata ug mga wala pa mailhing biktima didto sa lungsod sa Compostela ug Andap, New Bataan. Sa Davao Oriental, giila ang mga nangamatay nga sila si Misael Cabales, Ramil Legaspi, Nino Madindin, Alfredo Moses ug Roy Baron, pulos taga Bangol, lungsod sa Tarragona. Samtang usa ka Boy Arenas namatay dito sa Tubaon, Tarragona ug usa ka Ginganlan lang ug Pedro dito sa Marayag, Lupon. 34 katawo ang nasamdan samtang 5 ang missing atol ning pagbalita. Matod sa OCD-11, 16 ka lungsod ug 2 ka syudad sa rehiyon ang apektado sa pagbaha ug landslides. Naglangkob kini sa 88 barangays ug kapin sa 25,000 ka pamilya kun kapin sa 128,000 ka mulupyo. Kapin sa gatos ang mga balay nga nakaangkon og kadaot samtang kapin sab sa gatos ang hingpit nga naguba. Gitaho sab sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga kapin sa 152,000 katawo ang apektado sa grabing ulan didto sa mga rehiyon 10, 11 ug Caraga. Matod ni NDRRMC spokesperson Major Renaldo Balido, padayon ang rescue operations ug relief efforts sa mga ana-ana sa evacuation centers. What we have here is the number of affected families, totaling to more than 26,000. And this is equivalent to 132,000 individuals in the 10 affected provinces, regions 10, 11, and Caraga. Wala sab makalikay ang Northern Mindanao sa epekto sa kusog nga ulan dala sa low pressure area. Hinuon walay gitaho nga nangamatay ug naangol sa rehiyon. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, namakwit sab ang mga mulupyo sa pipila ka lugar sa Northern Mindanao tungod sa kusog nga ulan nga misangkot sa pagbaha sa mga low-lying areas ug landslide sa bukirang bahin sa rehiyon. Gireport sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa lalawigan sa Camiguin ang flash floods sa barangay Lumad ug poblasyon sa lungsod sa Mambahaw. Kinugumikan sa paghungog sa yuta
tungod sa ulan sukad pa niadtong Martes sa niaging semana. Ang PDRRMC sa Misamis Oriental mitaho usab og mga landslide sa bukirang bahin sa lalawigan. Natumbahan sa usa ka kahoy ang usa ka balay sa lungsod sa Hasaan sa Misamis Oriental. Wala hinuy na angol sa hitabo. Giabisuhan ang mga mulupyo sa apektadong dapit sa pagpangandam samtang gipabakot ang bang mulupyo ngadto sa luwas nga lugar. Aduna sa preemptive evacuation sa duha ka coastal barangay ug mga urban barangay sa Camiguin ug usa ka barangay sa Basilica sa Dinagat Islands. Duna sa landslide sa Matingbe area samtang nangahulog ang mga dagkong bato sa Magkuno area sa Dinagat Islands. Wala hinuoy gitahong casualty base sa taho sa Provincial Information Officer. Dinhi sa Cagayan de Oro City, giawhag ang mga barangay officials pag-monitor sa weather conditions sa tanang oras. Sa Butuan City sa Caraga Region, gibutang ng syudad ubos sa state of calamity. Medyo. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Padayon sab ang pagbaha dala sa padayon nga pag-ulan sa Tacloban City tungod sa low pressure area. Gibutyag sa Office of Civil Defense Eastern Visayas, gibaha ang mga barangay sa Palo, Leyte. Gipabakwit na sab ang mga residente sa Dolores ug Maslog sa Eastern Samar tungod sa padayong pagbaha. Gitaho sab ang pagdahili sa yuta duol sa Agas-Agas Bridge sa Southern Leyte. Bisan sa padayong pag-ulan, padayon gihapon nag-operate ang mga pantalan sa Ormoc, Southern Leyte ug Northern Samar. Libuan ang stranded sa mga pantalan ug mga airport tungod sa kusog nga ulan dala sa low pressure area. Sa pantalan sa Matnog sa Sorsogon, kapin sa 3,000 ka pasahero ang wala kasakay tungod kay wala tuguti ang 9 ka barko nga mubiyahe nunot sa kusog nga balod ug hangin. Gikan sila sab ang mga domestic flight sa Cebu Pacific ug PAL Express tungod sa daotang panahon. Kanselado ang flight sa Cebu Pacific gikan og padulong sa Manila ug Osamis ug ang flight sa PAL Express gikan og padulong sa Manila ug sa Katarman. Giguroy pabalik sa pantalan sa Zamboanga City ang usa ka barko tungod sa dagkong bawd. Napagngan og makina ang cargo vessel nga MV Magnolia sa tunga-tunga sa kadagatan sa Olutanga Island, Zamboanga del Sur, human gisugat kini og dagkong balod. Mibiya sa pantalan sa Zamboanga City ang MV Magnolia alas 8 sa buntag ni adtong Biyernes sakay ang 72 ka pasahero og tripulante. Nakabalik sa Zamboanga City ang barko kagahapon sa udto. Walay nasamdan tungod sa insidente. Natala kagahapon sa Baguio City ang labing bugnaw nga temperatura sa syudad karong tuiga nga 9.6 degrees Celsius. Matod sa Pag-asa Baguio, mapaabot pa ang mas bugnaw nga panahon sa syudad tungod sa gihabugon sa lugar ug sa bugnaw nga hangin gikan sa mainland China. Natala sab sa Baguio City ang 10.3 degrees Celsius ni atong Sabado ug 11.6 degrees Celsius kaganinang buntag. Niadtong 1961, natala sa Baguio City ang labing ubos nga temperatura niini nga 6.3 degrees Celsius. Bisan sa bugnaw nga panahon, padayon gihapon ang pagdagsang sa mga turista sa Baguio City. Daghan sab ang halin sa ukay-ukay, pagkaon ug sa ubang mga souvenirs sa night market sa Harrison Road. Ginganlan ni Pope Francis ang labing unang kardinal gikan sa Mindanao, si Cotabato Archbishop Orlando Quevedo. Ginganlan si Quevedo uban ang laing 18 ka mga obispo gikan sa nagkalain-laing nasod atol sa Angelus kagahapon sa Vatican. Nahimong obispo sa Kidapawan si Quevedo nga sa wala pa siya gitudlo isip arsobispo sa Cotabato. Si Quevedo maukanhi ang presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Gibutyag ni CBCP President ug Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas nga grasya alang sa simbahan ilabi na sa Mindanao ang pagkatudlo ni Quevedo isip labing bag-ong kardinal nga Pilipino. Upat na karon ang kardinal sa nasod, lakip nila ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle o retired bishops Cardinal Gaudencio Rosales ug Cardinal Ricardo Vidal. Sa among pagbalik, giulan ang formal nga paglusad sa Sinulog Festival sa Sugbo. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano.
Gilaslasan sa mga oil companies ang ilang presyo sa lana. Mius-us ang presyo sa lana sa Shell, Petron, Chevron, Sea Oil, Phoenix Petroleum, PTT ug total ang presyo sa ilang gasolina ngadto sa 85 centavos matag litro ug ang diesel ngadto sa 90 centavos matag litro. Gilaslasan sab sa Shell, Petron, Chevron ug Sea Oil ang presyo sa kerosene kun gaas ngadto sa 1 peso and 10 centavos matag litro. Ang pag-ubos sa presyo sa lana subay sab sa pag-ubos sa presyo sa international oil market. Mitanyag og 200,000 pesos nga pautang si Senador Alan Peter Cayetano ngadto sa mga vendor sa Baguio City Market nga walay interest. Nalakip ang financial assistance sa 2.5 million pesos nga gitugyan gikan sa business sector ngadto ni Cayetano alang sa microfinancing sa mga small and medium entrepreneurs. Gitunol ang hinabang ngadto sa Baguio Market Plaza Multipurpose Cooperative. Mato ni Cayetano, walay interest ang financing project tungod kay ang cooperative ang mudumala sa pautang aron mahimong dugang nga puhunan alang sa mga vendors. Dugang ni Cayetano, gihimo ang maong proyekto tungod kay daghang mga mamaligyaay ang maalkanse sa 5-6. Mga balita gawa sa nasod sa report ni Luigi Flores. Ipahigayon ang memorial service alang kang anhing Israeli Prime Minister Ariel Sharon sa Jerusalem sa dili pa siya ilubong siyang yuta sa Negev Desert karong adlaw. Mihatag og usa ka minuto nga kahilom ang mga opisyal sa Israel sa wala pang ilang cabinet meeting aron pasidunggan ang kaning Prime Minister. Matod ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, naningkamot pag-ayo si Sharon aron mahapsay ang seguridad sa Israel. Namatay si Sharon ni atong Sabado sa Sheba Medical Center sa edad nga 85. Nakoma si Sharon sukad ni atong 2006 human siya na stroke. Giisip si Sharon nga usa sa labing maayong military strategist ug politiko sa Israel. Padayon gihapon ang pagpangandam alang siyang lubong karong adlaw. Sa Thailand, padayon gihapon ang protesta sa Bangkok human gibarugan sa oposisyon ang giplano nga shutdown sa syudad aron mapugos pag-resign si Prime Minister Yingluck Shinawatra. Matod ni opposition leader Suthep Chogsuban, buot niyang magmalampuson siyang tinguha nga makalingkod sa katungdanan. Gisalikway ni Chogsuban ang peace talks tali sa gobyerno apan iyang giklaro nga monaog siya sa pwesto kung dunay hulga sa civil war. Barikadahan sa mga nagprotesta ang mga dagkong dalan sa Bangkok sulod sa duha ka semana sugod karong adlaw. Ipakatabsab ang 12,000 ka pulis ug 8,000 ka sundalo sa mga opisina sa gobyerno aron mapahamtang ang kahapsay ug kalinaw sa Bangkok. Nagsugod niadtong Nobyembre ang mga protesta batok ni Yingluck Shinawatra tungod sa pasangil sa pagpangurakot ug nepotismo. Ug gihandom sa mga taga-Haiti ang kusog nga linog nga mitay-og niadtong January 12, 2010. Gihimo ang mga seremonya sa Port-au-Prince ang uluhan sa Haiti alang sa mga biktima sa linog. Gipanguluhan ni Haiti President Michel Martelly ang wreath-laying ceremony sa lugar diin miigo ang linog. Upat na katuig ang milabay human miigo ang kusog nga linog nga nakapatay og 300,000 ka tawo. Apan daghan gihapon ang walay trabaho ug nagpuyo gihapon sa mga tent city. Luigi Flores, Solar News. Kaniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gipaabot nga ulanon ang tibuok semana hangtod na sa Fiesta Senior. Sa Sunstar Super Balita, gikansela sa Philippine Coast Guard ang mga biyahe sa barko sa Sugbo tungod sa dagkong balud. Og sa Cebu Daily News, headline sab ang bugnaw og ulanon nga panahon sa Sugbo sa musunod nga mga adlaw. Gibutyag sa Malacañang nga hinay-hinay nang nakabawi ang turismo sa lalawigan sa Bohol, tulo ka bulan human sa kusog nga linog nga miguba sa lalawigan. Gikutlo ni Communication Secretary Sunny Coloma ang kasayuran gikan kang Bohol Governor Edgar Chato. Karong bag-o miabot ang mga turistang langyaw sakay sa luxury cruise ship MS Europa 2. Dugang cruise ships gipaabot nga mudunggo sa Bohol karong tuiga. Gipahilipayan ni Coloma ang paspas nga recovery sa mga komunidad nga grabeng naapektuhan sa magnitude 7.2 earthquake niadtong Oktubre. Daghang heritage site sa probinsya naguba sa maong linog. Sa Palumpon, Leyte, nakabalik nagbarog ang turismo sa lungsod human maigo sa bagyong Yolanda. Si Wilmark Amazonas sa detalye. Wilmark? Menchu, duha ka bulan human muigo ang bagyong Yolanda, nakabalik pagbarog ang lungsod sa Palumpon sa lalawigan sa Leyte. Miabi-abi na karon ang lungsod ug mga turista. Niadtong lang Biyernes,
abi-abi sa lungsod ang kapin 300 ka turista sakay sa luxury ship MS Europa 2. Dito maagi ang cruise ship sa Ava Grande o grand opening ngadto sa Jewel Island sa northwestern nga bahin sa Leyte. Bibisita ang mga turista bagong icon sa Leyte, Leyte Province Tourism Promotion ang Kalanggaman Island. Bisan og nakaangkon og kadawtan isla atol sa Baguio, apan wala kini makapugong sa local government unit sa Palumpon pagpabalik sa naandang itsura sa isla. Human gilayon sa Baguio ang LGU ni rehabilitate sa isla uban sa panabang sa Department of Tourism o sa tourism sector sa lungsod. Nag-una sa priorities ang rehabilitation sa mga facilities sama sa comfort rooms, kiosk o sa water supply sa isla. Ang luxury ship ni adto sa untang Nobyembre sa miaging tuig mobisita sa lungsod na napospon tungod sa bagyong Yolanda. Matod ni DOT Regional Director Karina Rosa Chiopes, gikinahanglan pa nila ang hingpit nga assessment sa mga naglaing-laing tourism destination sa rehiyon aron pagtino kon gikinahanglan ang ilang tabang sa LGU. Bugtong sa Kalanggaman Island sa mga tourist destination sa rehiyon nga nabisita og luxury cruise ship. Niadtong Abril ug Mayo nga sa miaging tuig, bibisita sa ang luxury ship ng MS Europa o MS Bremen sa isla. Nakahatag kini og 300,000 pesos na income pinaagi lang sa entrance fee o total income nga kapin sa 8 million pesos alang sa unang duha ka quarter sa miaging tuig. Human sa Kalanggaman Island, ni diretso ang luxury cruise ship sa Bohol Island. Nanchu? Daghang salamat, Wilmark Amazona, reporting gikan Tacloban City. Sa Sugbo, formal nang gisugdan ang sinulog festivities bisan sa grabeng pagbunok sa ulan sa syudad dala sa low pressure area sukad ni adtong Biyernes. Sama sa naandan, ang festival giunhan sa misa sa Pilgrim Center sa Basilica del Santo Niño de Cebu ni adtong Biyernes diin gitambungan sa opisyales sa syudad ug lalawigan sa Sugbo uban ang libuan ka mga devotees. Gikan sila hinuon ang street parade ni atong Sabado sa sinulog sa kabataan sa lalawigan tungod sa kusog nga ulan. Mga contingents diretsong misayaw sulod sa Cebu City Sports Center. Hinuon kagahapon bisan sa ulan, nadayon usab ang sinulog sa kabataan sa Dakbayan. Matag karon og unya trapuhan ang grand stage aron luwas nga makasayaw ang mga contingents. Midaog sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan alang sa high school division ang Abellana National High School ug gisundan sa Apas High School, Don Sergio Osmeña High School, Tejero High School ug Ramon Duterte High School. Sa elementary division, kampyon ang Banilad Elementary School ug gisundan sa Talamban, Alaska, Tisa ug Kiot. Sa sinulog sa kabataan sa lalawigan, Secondary Division, kampyon ang Tuburan National High School ug gisundan sa Uling National High School sa City of Naga, Sabang National High School sa Danau City ug La Paz National High School. Sa Elementary Division, kampyon ang Talisay Central School nga maoy midaog sab sa Best in Musicality. Gisundan kini sa Mandaue City Central School, ginatilan Langtad Elementary School sa City of Naga ug sa Taytay Elementary School. Ang mga midaog sa sinulog sa kabataan mosalmot sab sa Grand Sinulog Parade karong Domingo. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, patay ang tulo ka miners sa Compostela Valley human mahilo. At tangi ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, padayon gihapon ang pag-ulan o pagbaha sa Davao Region tungod sa low pressure area. Sa Bandera Mindanao, nag-landslide sa Mount Diwata sa Compostela Valley tungod sa padayong pag-ulan. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, gipasanginlan si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno nga nag-blackmail sa konseho. Sa Western Mindanao, buot sa Zamboanga City Government nga mubukas pa og mga bag-ong dalan sa syudad. Sa Caraga, walay namatay nga sundalo sa labing ulahing ambush sa New People's Army sa Agusan del Sur. Ug sa Davao, mipasalig ang kagamhanan sa Tagum City sa kaluwas sa mga sakop sa media sa syudad.
Non-working holiday karong adlaw sa Zamboanga City tungod sa Maulidin Nabi o ang adlaw natawhan ni Prophet Muhammad. Ang holiday subay sa gilatid sa Code of Muslim Personal Laws of the Philippines. Gisugdan sa mga Muslim sa Zamboanga City ang kasaulugan sa Maulidin Nabi kagahapon pinaagi sa pag-ampo ug pag-andam ug pagkaon alang sa ilang mga kabanay ug magpadayon kini hangtod karong adlaw. Sarado ang mga government ug private offices karong adlaw alang sa holiday. Gawa sa Zamboanga City, gisaulog sab kini sa Autonomous Region in Muslim Mindanao sa mga probinsya sa Lanao del Norte, North Cotabato, Sultan Kudarat ug sa mga syudad sa Cotabato, Iligan ug Pagadian. Sa Zamboanga del Sur, giisyuhan na sa ilang mga armas ang kapin gatos ka mga bag-ong sundalo. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Mencho, gihimo niya itong Sabado sa 1st Tabak Infantry Division sa Philippine Army ang entrustment of firearms ceremony aron formal nga issue sa mga service firearms ngadto sa 137 ka mga bagong sundalo. Gitambagan ni 1st Infantry Division Commander Major General Felicito Virgilio Trinidad ang mga bagong sundalo kabahin sa responsibilidad sa pagbaton og armas isip sundalo. Ipasabot ni Trinidad na tuyong gihimo ang seremonyas aron masilsil sa pangisip sa mga sundalo ang service-oriented attitude sa mga sundalo. Gitambungan ang seremonya sa mga sakop sa pamilya sa mga bagong sundalo. Ang mga newly enlisted soldiers adunay ranggo nga private kinsa mitapos sa unom ka bulan nga candidate soldiers course niadtong Disyembre. Mencho? Dagan salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Namatay sulod sa usa ka mining tunnel ang tulo ka small-scale miners human makahanggap og makahilong gas dito sa Compostela Valley. Gituuhang nahilo ang mga biktima sa toxic gas nga sagad anaa sa mga tunnels. Ang mga biktima mao sila si Joseph Silvares, Reynante Silvares ug Titing Moralde. Ang mga biktima misulod sa tunnel nga iyaha sa usa ka Chris Silvares dito sa Barangay Kingking, Pantukan niadtong buntag sa Enero 6. Pormal usab nga mibukas ang Pagadian City sa ilang tinuig nga Pasalamat Festival. Gibuksan kini pinaagi sa Agro Fair ug pinaka-contest ang kaganinang buntag sa Plaza Luz. Si Mayor Romeo Pulmones ug Vice Mayor Divina Grace Yu maoy nangulo sa seremonyas. Gipakita sa Agro Fair ang nagkalain-laing produkto sa mga rural agricultural barangay sa syudad. Usa lang ang Agri-Fair sa mga activities sa usa ka semanang Pasalamat Festival sa Pagadian City. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Mencio Antigua Macapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.